Managlahi ang reaksyon sa mga nangalagad sa nagkalain-laing parokya ug kahugpungan sa simbahan sa Cebu sa planong pagbahin sa Archdiocese of Cebu ngadto na sa tulo. Ani ang report. Sa miaging Sabado, gitigom ang mga milangkob sa Lay Organization Movements Association and Services o LOMAS ug ang nagkalain-laing mga opisyal sa Council of the Laity, mga opisyal sa Vicariate ug District Coordinators alang sa National Laity Week celebration. Ubos sa proposal, magpabilin ang Archdiocese of Cebu Central nga langkuban unya sa 60 ka mga parokya nga may populasyon nga moabot sa 2.5 million. Alagaran sila sa gibana-bana unyang 200 ka mga pari. Langkuban kini sa 4 ka mga dakbayan ug 5 ka mga lungsod nga maglakip sa mga lungsod sa Balamban ug Asturias ug sa mga lungsod sa Konsolasyon ug Binglanilla. Ang Diocese of Cebu North magsugod sa lungsod sa Liloan, maglakip sa Tuburan hangtud na sa isla sa Bantayan ug sa Camotes. Maglakip kini sa 2 ka dakbayan ug sa 19 ka mga lungsod. Musumada ang populasyon niini sa kapin usa ka milyon. Aduna kini 51 ka mga parokya ug alagaran sa 82 ka mga pari. Aduna kini 51 ka mga parokya ug alagaran sa 82 ka kaparian. Samtang ang Diocese of Cebu South langkuban sa 3 ka mga dakbayan ug 20 ka mga lungsod. May populasyon kini nga moabot sa kapin usa ka milyon. Aduna kini 56 ka mga parokya ug alagaran sa 84 ka kaparian. Sa miaging Sabado, gipangayuan na sa ilang panahom ang milangkob sa nagkalain-laing kahugpungan sa simbahan sa Cebu. Si Monsignor Roger Fuentes, Spiritual Director sa Commission on the Laity nga misaulog sa closing mass, nangutana sa mga laiko kung uyon ba sila usupak sa sugbuswak. Sa miisa sa ilang mga kamot, dayag ang pagkabahin sa milangkob sa Council of the Laity. Adunay mipaluyo, adunay misupak ug adunay nag-ukon-ukon sa ilang desisyon. Si Auxiliary Bishop Medifil Billones, Auxiliary Bishop of Cebu, nga namung sa tema nga synodality and the laity, hope for Cebu, mipasabot nga panahon na aron bahinon ang Archdiocese of Cebu tungod sa kadako niini ug aron mas makahatag sa saktong pag-alagad ngadto sa mga parokyano. Iyang gipahibaw nga ang mga diocese sa Kabisayan bunga og gikan mismo sa Archdiocese of Cebu. Atol sa offertory sa Santos nga misa, gihalad sa mga laiko ang gamayng papel nga gipurma og buwak nga kalachuchi diin giswat nila ang ilang kahingawa ug paglaom sa pagbahin sa simbahan sa Cebu. Gipahibaw ni Barino, Chair sa Commission on the Laity sa Archdiocese of Cebu, nga ilang itabulate ang mga kahingawa ug paglaom sa mga laiko ug iduso ngadto sa Pastoral Planning Board nga nagsilbing coordinator karon sa Subbuswa. Amo na siyang i-encode, i-type na mo, then amo i-submit dito sa Education Committee sa Subbuswa. Uban ni Rod Prado, Liloan, GMA Regional TV Live.